Praise God. Hallelujah. Dalay ngalan sa Dios. Ang ato mga pagdaig nining kautuhon, nagsalig nagtuo ko nga may sulbong diha sa tubangan sa Dios. Tungod kay mao kini ang iyang mga saad kanato nga kung dunay duhag tulo magatigom siyang ngalan uban sa pagdaig kay mao kini ang puloy-anan sa Dios. God dwells in the praises of His people. Magapuyo ang Diyos diha sa mga pagdaig sa iyang mga katawhan. Busa sa ato mga pagdaig sa way duha-duha, may dangat diha sa trono sa Ginoo o sukli sa ato pagdaig, iyang ipakunsad ang iyahang presensya, ang iyahang milagro, o bisan pa ang Espiritu Santong gisaad nganhi kanato. Dalay ko ng ngalan sa Dios. Nahinomdom ko nga dunay mga katawhan sa Ginoo nga labaw pa sa lockdown maigsoon ang hitabo silang kinabuhi. Si Pablo si Silas sa diha nga sila gibilanggo tungod sa pagwali sa mga balita matud sa Biblia ang ilang mga kamot ug ang ilang mga tiil anaa sa talikala apan wala kini makapugong kanila sa pagdaig sa Ginoo. Nagdaig sila sa Dios atungang kagabion o matud sa kasulatan dihay linog nga miabot sa ato pa basta magdaig ta sa Ginoo at Dios magpadalag tubag sa atong paginahanglan. Ang pagdaig maigsoon mao kini ang gateway, ang agianan paingon sa trono sa Dios aron nga ang Ginoo intervene sa atong mga panginahanglan sa kinabuhi. Atong gabiuna, nahigawa sila, nabungkag ang talikala sa ilang mga kamot o sila nakagawas gikan sa maong bilangguan. Mga niining kabuntagon kung dunay mga bilangguan sa atong kinabuhi, dunay mga butang nga maoy nakahatag kanato o kabalaka, kahadlo, kapitos ug unsa man saligta nga ang atong pagdaig diining kabuntagon mo'y usa ka paagi aron nga ang katubagan sa atong suliran ihatag sa Dios sa atong taliwala karon. Amen. Praise God. Doon na tayo mga kasulatan atong ablihan maigsoon sa Juan Kapitulo 12, versikulo 17. The people therefore that was with him when he called Lazarus out of his grave and raised him from the dead, bear record. Hallelujah. Ang mensahe nato maigsoon ng kabuntagon mao kining uluhan gawas gikan sa lubnganan o sa imong lubnganan. Out of your grave, gawas gikan sa imong lubnganan. Inya mao ni maigsoon ang context niini ang tabo maigsoon sa kasulatan sa atong gibasa mao ang pagkabanhaw ni Lazaro gikan sa minatay. Hallelujah. O kining kahimtang maigsoon sa iyang pagkabanhaw gikan sa iyang kamatayon nakapauyog sa daghang mga tao. Matud pa ni Jesus nga kini iyang gibuhat aron nga ang mga tao makakita sa himaya sa Dios. Matud pa dinhi maigsoon ay sa verse 39, Jesus said, "Take away the stone." Martha, the sister of him that was dead, said unto him, "Lord, by this time the body decay, for he hath been dead 4 days." Upat ka adlaw nang namatay si Lazarus. And Lord, by this time, he said, the body decayed, for he hath been dead 4 days. But Jesus said to her, "Said I not unto you that if you believe," kung ikaw mo tuo, ingon si Jesus, "you should see the glory of God." Kung mutuo ka, kung mutuo lang ka, makita nimo ang himaya sa Dios. So mauni ang giingon ni Jesus maigsoon, ang iyang pagbuhat sa milagro o niadtong katingalahan maigsoon nga buhat sa kabanhaw ni Lazaro ang iyang katuyuan aron nga ang mga tao maigsoon makakita
sa himaya sa Dios. Mao nga sa ubos nga mga bersikulo, when he had thus spoken, he cried with a loud voice. Misingit siya, miingon, Lazaro, gula nga re. Upat na kaadlaw may isang patay. Kanang upat na kaadlaw minatay, dugta na na. Burag, mga hoog na ng panit, hoog ng unod ana. Pero, ingon sa Biblia, bisag upat na kaadlaw namatay, basta musulti na ang Ginoo, makadungog bisan ang mapatay. Hallelujah. Mo nay nakakita nato maigsoon ang makagagahom gayod nga tingog sa atong Ginoo Kristo nga bisan ang patay makadungog sa iyang tingog. Ug unya maigsoon ingon sa Biblia, when he has spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. He that was dead came forth. Mibarog, mitindog, maigsoon kadtong namatay, bound hand and foot, grave clothes, and his face was bound about with a napkin. Jesus said to them, loose him and let him go. Loose him and let him go. Iyang sugo sila maigsoon, badbari siya. Ugo niya hatagig kagawasan. Bawa ba mo kinsa ni iyang gisugo, badbari siya? Maigsoon, dili ang mga tao. Ang iyang gisugo, pagpabadbad maigsoon ang yawa. Nga naman, tungod kay ang yawa, dunay gahom sa kamatayon. Ang yawa, maigsoon, iyang gipugnan si Lazaro sa kamatayon. Pero si Jesus, maigsoon, nagsugo, bisan pa sa kaaway sa kamatayon, sa yawa. Nag-ingon si Jesus, badbari si Lazaro. Ugunya, maigsoon si Lazaro, gibadbaran sa kaaway, maigsoon, gibadbaran sa gahom sa kamatayon, o siya nakaangkon sa kinabuhi. Mausab na maigsoon. Karong panahon na ingon sa Biblia, Juan 10, versikulo 10, mianhi ang yawa aron pagpatay. Mianhi ang yawa aron mudangat ka sa kamatayon. Mianhi ang yawa aron ikaw maigsoon, kawatan, gunubon, o patyon. Apan miingon si Jesus, padbari siya. Mao na, si bisan kinsa maigsoon karon nga binadbaran sa Dios, bisan kinsa karon maigsoon nga makaangkon og pagbadbad pinaagi sa gahom sa Dios maigsoon, makaangkon siya sa kinabuhi, makaangkon siya sa kagawasan maigsoon sama kang Lazaro. Ang ato maigsoong pag-alagad sa Dios, ang ato maigsoong journey diha maigsoon sa paglakaw paingon sa himaya sa Dios, wala kini mausab. Bisan pas taliwala sa atong kahimtang karon. Doon natay pandemya, doon natay giatubang maigsoon nga dako nga problema sa kinabuhi. Apan bisan pa niini, akong balikon maigsoon, wala kini mag-usab sa katuyuan o sa plano sa Dios alang kanimo. Naniining kabuntagon maigsoon, ang Dios nagpadayon sa pag-usab sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Ato nahibalaan nga sa diha nga si Lazaro may gula maigsoon ngadto sa lubnganan, praise God. Ingon sa Biblia maigsoon, dala paghihapon niya ang iyaha maigsoon nga kadtong iyaha maigsoong bindahe. Alright. Si Jesus gawas niya maigsoon gikan sa lubnganan, wa na niya gidala maigsoon ang iyahang grave clothes. Kadtong iyang sinina sa patay, nabilin dito maigsoon sa lubnganan. But pasabot nga si Jesus nakaangkom maigsoon og usa ka mahimayaon nga lawas. Alright? Di na gid siya mamatay. Okay. Pero si Lazaro maigsoon dala-dala pa niya ang iyang bindahe, nagpasabot nga mamatay pa siya pag-usab. Moabot paghihapon siya sa iyang kamatayon kay dala pa man niya ang iyang bindahe maigsoon. Apan bisan pa ni ana sa ikaduhang Korinto, 2 Corinthians chapter 3 verse 18 maigsoon, ingon sa Bible, but we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord. Nakita nato ang himaya sa Ginoo. We are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Alright. Ang hitabo maigsoon mao nga pagkaluwas nato, pagdawat nato kang Kristo nga atong manluluwas, ingon sa Biblia, maigsoon, nausab kita
ang atong kinabuhi na usab gikan sa usa ka himaya ngadto sa laing himaya. Sa ato pa, dunay transformation maigsuon ngahing abot o nahitabo sa atong kinabuhi. Mo nang kung maglaom ta maigsuon nga dunay kausaban sa taong wa pa maigsuon makadawat sa Ginoo, wa gyud mahitabo. Numayon ka nga, kining tao mausab ra siguro na siya, di gina mausab. Bisag kung saon niya maigsuog himog New Year's resolution, di gid siya mausab. Why kausaban? Why transformation mahitabo sa tao maigsuon? Gawas kung siya mudawat kang Kristo sa iyang kinabuhi nga iyang personal manluluwas. Diha lang magsugod maigsuon. Kay ngano man, ingon sa Bible, nakasala ang tanan o kay nakasala man ang tanan, nakabsan ang tao sa himaya sa Dios. Unsay nawala sa tao sa diha nga siya nakasala? Ang himaya sa Dios. Alright. Pagdawat sa Ginoo maigsuon, pagdawat sa tao kag Kristo nga iyang personal manluluwas, na ay nabalik diha kaniya, na-restore diha kaniya. Unsay na-restore sa iyang kinabuhi? Ang himaya sa Dios. So, himbalik ang himaya sa Dios diha kaniya, pero dili to the full maigsuon. Hinay-hinay, gradual maigsuon. Anam-anam pagbalik ang himaya sa Dios. Manaingon sa Biblia, from glory to glory. From glory to glory. So siguro, meron niyang dawat sa Ginoo, imbis mutabako siya usa ka kaha, or napo kakaha, 5 na lang kakaha. Unya, sunod-sunod buwan, 3 na lang kakaha. Sunod buwan, 2 na lang kakaha. Hangtod wa nay kaha. O baka maigsuon, palainom siya, unya tingali anam-anam maigsuon, mawala ang iyahang bisyo, mawala maigsuon. Ang mga butang nga nahimo maigsuon nga babag sa iyang pag-alagad sa Dios, dunay mabag-o sa iyang kinabuhi maigsuon. Dunay transformation from glory to glory. Anam-anam maigsuon. So mo ningon sa Biblia nga sa diha nga makuha na ning tap-tap sa atong mga mata. Matangtang na ning tap-tap sa atong mga mata maigsuon. Pagdawat nato sa Ginoo, gikuha tagikan sa kangitngit. So, hayag na, makakita na ta sa kahayag sa maayong balita. Makakita na ta sa kahayag maigsuon ni Kristo. Unya sa diha makakita na ta sa kahayag, mabag-o maigsuon. Dunay transformation, dunay kabag-uhan, hinay-hinay. Ingon sa Bible, from glory to glory. He is changing us. So kung maghunahuna kang ang tao, diha dayon mausab idigdawat sa Ginoo, di na mahitabo maigsoon. Di na mahitabo. Kay ang kausaban, dili abrupt, dili immediate maigsoon. Ang kausaban, gikan sa himaya, ngadto sa himaya, hinay-hinay maigsoon. From glory to glory. So, ingon din sa Biblia, even by the Spirit of the Lord, pinaagi sa Espiritu sa Ginoo. So sa atong pag-alagad sa Dios, praise the Lord, ngadto sa himaya sa Ginoo, we are transformed, we are unbound and released. Dili kita maigsuon makaabot ngadto sa total transformation maigsuon. Kung dili ta maigsuon hinay-hinay, mahawasan, dili ta mabadbaran gikan maigsuon sa gapos sa ato maigsuon nga kinabuhi. Dunay destiny sa Dios nato, and that is God's glory or the glory of God. Okay. Atong na ibalaan sa Bible nga dunay mga tao sa Ginoo nga nakalatas sila, hingagi usa sila maigsuon og mga kangitngit sa ilang kinabuhi maigsoon before obtaining the fullness of God's glory sa kinabuhi nila. Pananglitan si Joseph maigsoon sa Bible. Nakita nato si Jose o si Joseph maigsoon nga sa unang higayon sa iyang kinabuhi maigsoon, dito siya sa gahong. Gibutangan siya maigsoon, gihug siya ngadto sa gahong sa iyang mga igsuon. Ang iyang maigsuon na silag kaniya. Doon ay envy maigsuon kay palangga si Joseph sa iyang papa. Nya sila maigsuon nagkasabot nga ilang itukmod si Joseph ngadto sa bangag. Si Joseph maigsuon na hug ngadto sa bangag.
Dito sa bangag maigsoon nagpakiluoy si Joseph. Panwa siya maigsoon tagda sa maigsoon hinunua. Paglabay ni adto maigsoong merchant kadto maigsoon negosyante nga mamalitay pod og mga servant, mamalitay og mga ulipon, ilang gibaligya si Joseph maigsoon. Unya gidala si Joseph ngadto maigsoon sa dapit nga iyang gipadulngan. Gunya dito maigsoon sa dapit maigsoon diin siya atua daghan pa mga pagsulay nga iyang nasinati sa kinabuhi. Gibilanggo siya nga dili maigsoon niya sala. Panato nakita maigsoon sa katapusan nga si Joseph maigsoon nahimo siyang prime minister niadto tungod sa Ehipto maigsoon tungod maigsoon sa plano sa Dios, sa destiny sa Dios sa iyahang kinabuhi. But pasabot nga bisan pag-unsa kadaghan ang mga kangitngitan, bisan pag-unsa kadaghan maigsoon ang mga kasakitan nga mahiagom sa mga katawhan sa Dios, dili mausab ang plano sa Dios o ang destiny sa Dios alang sa imong kinabuhi. Amen ba? Siguro naglatas kag daghang problema, daghang kasakitan sa kinabuhi nato maigsoon, daghang mga gahong, daghang mga kagulanan, daghang maigsoong mga gitawag nako ni maigsoong grave, mga lubnganan nga imong na sinati sa kinabuhi. Pero kining tanan maigsoon dili igbali tungod kay kung ang Dios dunay plano sa imong kinabuhi, kining tanang lubnganan, kining tanang kangitngitan sa kinabuhi maigsoon, mamahimong panalangin alang kadimo aron ikaw maigsoon mo dangat diha sa katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Sa Hosea chapter 2 verse 14, therefore behold, I will allure, I will attract her and bring her unto the wilderness. Dinhi ato nakita maigsoon nga ang Ginoo nagsulti siya nga dalhon niya iyang magkatawhan ngadto maigsoon sa kabingawan, wilderness. Kinsa man maigsuoy malipay kung dalhon ta sa Dios diha sa kabingawan. Dalhon ta sa Dios diha sa kangitngitan. Usay gusto ta nga ang Ginoo maigsoon maghatag natog panalangin, maghatag natog kadagaya, kanunay kalipay. Pero dunay panahon nga ang Dios maigsoon nasayod kung unsay atong panginahanglan. Mao nga ang Ginoo maigsoon magdala usahay kanato ngadto maigsoon sa atong kabingawan. Dalhon ta sa Dios ngadto sa ato maigsoong lubnganan, sa ato maigsoong kangitngitan sa kinabuhi. O kining kangitngitan sa kinabuhi nga mudangan sa ato maigsoon, usahay maghuna-huna ta nga gibiyaan na ta sa Dios. Naay panahon nga magsulti ta nga ang Dios wa na mahigugma nato, nga murag gipasagda na ta sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao ni usahay dangatan maigsoon kanato, pero niining panahon na maigsoon bation sa tao ang iyang kabugat, bation sa tao maigsoon ang kangitngit sa kinabuhi nga iyang gilatas, usay bation sa tao nga murag wa na siya paglaot maigsoon sa iyang kahimtang, bation sa tao nga wa na nagmahal o nahigugma kaniya. Bation sa tao maigsoon ang dakong kahadlok o kabalaka sa iyang kinabuhi. Mao kini ang sagad bation sa tao maigsoon, taliwala sa kangitngit o taliwala sa lubnganan maigsoon sa ato makinabuhi. Mao ni ang sagad bation sa mga katawhan. So, niini angay nato masabtan o mahibaluan, paminaw mo maigsoon, nga ang Diyos diha sa ato maigsoong kangitngitan, nga ang Diyos diha maigsoon sa atong mga lubnganan, nga ang Diyos diha sa atong mga kasubanan maigsoon, nagmugna o mga maayong butang sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Dunay mga maayong butang nga walay bisan kinsa makabuhat maigsoon. Bisan ikaw dili ka makahimo nining butanga. Ang imong mama, ang imong papa, ang imong anak, ang imong higala, bisan kinsa way makatabang nimo maigsoon kung dili ang Dios lamang. O ang paagi niya sa pagbuhat nini sa imong kinabuhi, dili maigsoon diha sa kahayag. Dili maigsoon diha sa kahintang, sa kalipay ug kadagaya, apan ang dapit diin iyang buhaton kining talagsaon nga buhat sa imong kinabuhi maigsoon, himuon niya sa taliwala sa imong kangitngit, sa imong kasakitan,
sa imo maigsoon bilangguan ug bisan pa maigsoon diha sa imong lubnganan. Mao nga akong isulti maigsoon nga ang lubnganan nato maigsoon dili lubnganan sa sementeryo. I mean ang lubnganan ang ato maigsoon kasakitan kangitngitan sa kinabuhi maigsoon mao kini ang dapit maigsoon sa kausaban alang kanato. Hallelujah. Amen ba maigsoon? Gusto ang Dios nga ikaw mausab. Gusto ang Dios nga mamuhat sa imong kinabuhi apan dili niya mabuhat kini maigsoon sa panahon sa imong kahayahay. Di niya ni mabuhat diha sa kahayag, diha sa imong maigsoon kadagaya, iyang mabuhat kini sa panahon maigsoon sa imong kangitngit. Na ay transformation nga buhaton sa Dios alang kanimo. Nahinumdum ko maigsoon ni ining butterfly, ni ini maigsoon butterfly nga sa dili pa ang matahom nga butterfly maigsoon mahimong butterfly muagi usa siya maigsoon ni ining gitawag cocoon, supot maigsoon. Diin anaa siya sa ilalom. Ang butterfly dili maigsoon diretso matahom nga kaba-kaba o matahom maigsoon nga ato makita sa mga bulak. Ang butterfly maigsoon usa ni siya ka uod, usa ka larva maigsoon. Ilalom ni adtong maong supot o gitawag cocoon. Dito siya maigsoon. Sa taas nga panahon, dito siya sa cocoon. Ang gidakon sa cocoon maigsoon, sama rapod sa gidakon sa larva ni adtong maong uod maigsoon. Dili siya makalihok. Hilabihan kalisod sa iyang kahimtang, alimuot, pitos ang iyang kahimtang maigsoon. Kay muras siya maigsoon og naipit ni adtong iyang cocoon. Apan maigsoon kadtong nga panahon sa ilalom sa iyang cocoon, doon na maigsoon transformation nga nahitabo. Doon na maigsoon panahon nga dito sa ilalom ni adtong maong cocoon maigsoon, mamugna ang iyang matahom nga pako. Mamugna maigsoon ang iyang matahom nga lawas ug unya sa diha moabot na maigsoon ang kinatibuk ang panahon sa paghingpit maigsoon sa iyang transformation, magisi ang maong cocoon. O sa pagkagisi sa cocoon maigsoon sa iyang supot, mugawas maigsoon kadtong matahom nga butterfly tungod sa transformation. Atong palagpakan ang Ginoo maigsoon. Mausab kini ang mahitabo sa atong kinabuhi. Matag usa ka nato maigsoon, mudangan ta sa ilalom sa cocoon sa atong kinabuhi. Doon ay transformation nga gustong buhaton sa Dios sa matag usa ka nato. Hallelujah! Nakita sa Dios ang imong potential. Nakita sa Dios ang imong capability. Nakita sa Dios nga ikaw dunay gahom, dunay kusog, maggamit ka alang sa iyang kahimayaan. Usa ka ka-instrumento alang sa kahimayaan sa Dios. Mao nga Ginoo nagbuhat ug naghimo kanimo ilalom sa supot maigsoon sa imong cocoon. Apan tingali maigsoon kita sa ilalom nining cocoon sa atong kinabuhi, maghuna-huna ta maigsoon nga daw kita gibilanggo. Maghuna-huna ta maigsoon nga naa ta ilalom sa kangitngit. Maghuna-huna ta maigsoon nga daw wa nay paglaom kanato. Dunay kahadlok maigsoon sa atong kasing-kasing. Apan ayaw kalimot maigsoon nga ang Dios maggama kanato ilalom sa atong kangitngit. Ang Dios maggama kanato, magtransform kanato ilalom sa atong mga cocoon. Praise the Lord. Mao nga akong gisulti maigsoon diha sa atong mga cocoon, diha sa atong maigsoon lubnganan, hallelujah. Akong gisulti mao kini ang dapit where only God, Diyos lang maigsoon ang makahimo sa pagbuhat ug paglihok. Wa nay lain maigsoon. Akong sublion, wa nay laing makabuhat maigsoon sa imong kinabuhi sama niini kung dili siya lamang o siya lamang. Buhaton niya ni maigsoon ilalom sa imong cocoon, ilalom sa imong lubnganan. Praise the Lord. Dinhi sa Bible sa 11, John chapter 11 verse 39, 11 verse 39 maigsoon. Ingon si Jesus sa mga tao, take away the stone. Hallelujah. Remove the stone. Iyang gisulti may Jesus said, take away the stone. And Martha, the sister, the dead man, exclaimed, Lord, by this time, he is decaying and throws off an offensive odor. He has been dead for
4 days. Alright. So ingon si Jesus, ablihin ninyo ang bato, kuhaan ninyo ang bato, kuhaan ninyo ang nakababag sa bilagro sa Dios. But pasabot maigsoon, hingabot na ang panahon. Praise God. Hinggilis na ang kukon. Hingabot na ang panahon maigsoon nga makuha na ang bato. Ugunya maigsoon sa diha makuha na ang bato, kini maigsoon wala na unyay makapugong aron maigsoon maangkon sa tao ang milagro sa Dios. Kining batong gisgutan maigsoon naghisgot mahitungod sa babag, obstacle. Babag maigsoon tali sa tao ug sa Dios. Sa tao ug sa atong Ginoong Kristo. So tali kanimo ug kang Hesus dunay babag, dunay bato. Alright? Unsa ingon sa Ezekiel chapter 11 verse 19 to 20. And I will give them one heart. I will put a new spirit within you. Hatagan ta kag bag-ong espiritu. Kay ngano man ang imong daang espiritu dili maayo. Hatagan ta kag bag-ong espiritu, a new spirit within you. And I will take the stony hearts out of your flesh. Kuhaon nako tong batong kasig-kasig diha sa imong unod. So doon na maigsuoy gitawag nga murag general operation maigsoon heart transplant nga himuon sa Dios niining kabuntagon. Kay ngano man ang uban kanato maigsoon dili makadungog sa tingog sa Dios. Ang uban kanato dili makabati sa tingog sa Dios. Kay ngano man nakaangkon tag bato nga kasing-kasing. Ang bato maigsoon senseless. Ang bato maigsoon dili makabati. Ang bato dili maka-appreciate. Ang bato maigsoon dili maka-respond. Alright. Mao nga mag-ingon ang Ginoo, kuhaon ko ninimo. Kay dunay mga tao bisan ba maigsoon kung gipakita sa Dios ang iyang gugma, gipakita sa Dios ang iyang kaluoy, gipakita sa Dios ang iyang pagtagad o pagtagbo sa panginahanglan, ang tao dili makabalo maigsoon magpasalamat sa Dios. Ang tao dili makabalo maigsoon pag-appreciate sa Dios. Dili siya makabalo maigsoon maghatag diha sa pasidungog sa Dios sa iyang nadawat maigsoon nga kaayuhan sa Ginoo. Mao nag-ingon ang Ginoo, ikaw dunay bato nga kasing-kasing. Dili ka makabati, dili ka malipay, dili ka mo appreciate sa mga maayong butang nga akong gihatag kanimo. And so ingon ang Ginoo, tangtangon ko gikan kanimo kanang imong batong nga kasing-kasing, and I will give them a heart of flesh. Hatagan ko sila kasing-kasing na unod. Muna si David maigsoon nag-ingon siya, Lord, create in me a clean heart, O God. Renew a right spirit within me. Si David maigsoon hari siya. He was named to be a man after God's own heart. Siya nahimo maigsoon nga kalimutaw sa mata sa Dios. Nga wala kini maigsoon gisulti ni bisan kinsa sa bisan kinsang tao maigsoon sa kasaysayan sa panahon maigsoon. Wala usang gitawag a man after God's own heart, an apple of the eye of God, only David. Siya lang maigsoon. Pero bisan pa kung ang tanan nga kaayo sa Dios, ang tanang pabor sa Dios, gihatag kang David maigsoon. Kini nga tao na ay panahon sa iyang kinabuhi nga wa siya maghatag og pasalamat sa Dios. Wa siya maigsoon maghatag og dako nga kalipay diha sa Dios sa iyang naangkon maigsoon. Hinunua matud sa kasulatan, nagpadayon siya sa iyang buhat maigsoon sa pagsupak sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Ato na sayran maigsoon iya gikuha si Batsiba gikan sa bana ni ini. Ang bana ni Batsiba ang general maigsoon sa panggubatan, iyang gipadala ngadto sa gubat. Kay ngano man naibog siya sa asawa ni ini, si Batsiba. Mao tong namatay ang bana, iyang gikuha ang asawa maigsoon nga si Batsiba. Kini nga kasing-kasing maigsoon, hakog nga kasing-kasing. Kini nga kasing-kasing maigsoon, murderer nga kasing-kasing. Kini nga kasing-kasing maigsoon,
Way kaluoy nga kasing-kasing. Apan nato nakita maigsoon nga niining panahon na nag-ingon siya, Ginoo, hatagi kog bag-mong kasing-kasing. Create in me a new and a clean heart, O God. Maunta ni maigsoon ang atong kasing-kasing. Ingon sa Biblia, kuhaon nako gikan kaninyo ang bato nga kasing-kasing. Unsa hinungdan nga ang kalibutan dili makadungog sa tingog sa Dios. Ngano nga ang kalibutan kung dili makabati maigsoon sa gugma sa Dios. Kay ang kalibutan nakabaton og bato nga kasing-kasing. Mao kini ang hinungdan. Karong buntag maigsoon dunay hagit sa Dios. Kuhaan ninyo ang bato gikan sa inyo kasing-kasing. A heart that is open to the impossible that only God can do. Kini kasing-kasing maigsoon nga Diyos lang ang makahimo maigsoon sa paghatag og mga butang bisan pag imposible sa kinabuhi sa tao. O kung doon naman maigsoon sa ato kasing-kasing nagpabilin karon bato sa gitawag nako doubt and unbelief, kasing-kasing sa pagkadili matinuohon o pagduha-duha maigsoon, I tell you, you can never and never hear God's invitation and love and the love of God. Di mo mabati ang iya maigsoong gugma, dili mabati nimo maigsoon ang pagdapit sa Dios kanimo paduol diha kaniya. Juan 11:43, when he had thus spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. Mauni maigsoon nagisulti ni Jesus, Lazaro, gula nga ri. Lazaro, dunay invitation maigsoon. Lazaro, gula nga ri. Pila ka adlaw namatay si Lazaro? 4 ka adlaw. 4 ka adlaw maigsoon. Kumina mo, bisan sa 4 ka adlaw maigsoon nga kamatayo ni Lazaro, nanimaho na siyang patay maigsoon. Apan sa diha nga gibuksan maigsoon ang maong ganghaan sa minteryo amin sa lubnganan maigsoon, nakadungog si Lazaro sa tingog sa Dios. Karong buntag, kung imo lang maigsoong buksan ang imong kasing-kasing, dili tugutan ang bato maigsoon sa pagkadili matinuohon, ang bato maigsoon sa pagduha-duha, kung tangtangon nimo sa imong kasing-kasing, makahimo ka sa pagpaminaw maigsoon sa tingog sa Dios. Matthew 11:28, ingon sa Bible maigsoon, come to me. Amen. Come to me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Kinsa nato din gustong pahulay sa Dios maigsoon. Amen. Gusto ta makapahulay niining panahon maigsoon sa pandemya, dunay daghan maigsoon nato nga murag gilaay na. Daghan nato gikapuy na. Nay ato makiigsuonan nga na lockdown maigsoon dubli na kaduhan na ma-lockdown. Laay na, kapuy na. Unya sa kadugay ng lockdown, ingon sila, giganahan na sila. Kaya murag gilamian ng naanad na maigsuon sa lockdown. Ang buto ko sa hinungdan. Pero nasayon ko sa tinud-anay maigsuon, laay na. Amen. Kapuy na. Kining kahimtang nato maigsuon sa presenteng kahimtang, laay na. Ingon si Jesus, umere ka mo. Doon ay imbitasyon maigsoon, muduol kita diha kaniya. Siya lamang og wa na lain makahatag maigsoon og kapahulayan sa ato maigsoon makalag. And I will give you rest. Si Lazaro maigsoon, doon na siya hapin sa iyang baba. Kung doon na mo'y hapin sa inyong baba, face mask, maupod si Lazaro. Doon na siya hapin sa iyang baba. Dili lang hapin sa iyang baba, maigsoon, dili siya makasulti. Doon na siya bandage, doon ay bindahin niya sa iyang lawas. Dili siya makalihok. Unya, maigsoon, di siya makahimo, maigsoon, sa pagsulti, dili siya makahimo sa paglihok, apan makahimo siya sa pagpatalinghog sa tingog sa Dios. Karong buntag, tingali maigsoon, doon ay mga restrictions nga nahitabo sa atong kinabuhi. Di ta pwede makalatas. Parehas ka namo maigsoon sa senior
citizen, di mi pwede makagawas, di mi pwede makaadto na anang dapita. Daghang mga restrictions, maigsoong gihimo, paano sa kabutang maigsoon nga mahimo nato. Kung di man ta makalakaw, di man ta makasulti maigsoon, nining kabuntagon, makahimo ta maigsoon sa pagpaminaw sa makagagahom nga tingog sa atong Dios. Atong palakpakan ang atong Ginoo maigsoon. Hallelujah! Hearing His voice and moving towards the presence of the Almighty God. Mamati ta sa pulong sa Dios o ikaduha maigsoon, pwede ta makaanhi dinhi o makigsandurot sa balaang presensya sa Dios. Mao nga sa Juan 10:10 ingon sa Bible maigsoon, I come that you might have life. Paminaw mo, that you might have it more abundantly. Baliko na ako maigsoon. Ang pandemya, ang uban nato tingali maigsoon ang lockdown. Ang uban tingali nato maigsoon, di na ta makahimo sa atong kanhi mga buluhaton apan paminaw. Si Jesus nag-ingon, mianhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhi nga madagayaon kayod. Dili makausab, baliko nako. Dili makausab ang plano sa Dios maigsoon. Dili mausab sa imong kinabuhi pinaagi sa pandemya nga nahitabo karon. Bisan kung pila pa ka COVID-19, bisan pila pa ka pandemyang mahitabo maigsoon, dili mausab ang programa sa Dios alang sa simbahan o alang kanimo niining kabuntagon. Pakpakan nato ang Ginoo. Praise God. Kung ayuhon ka sa Dios, ang pandemya maigsoon, dili makababag aron ikaw maayo sa imong balatian. Kung panalanginan ka sa Dios, ang pandemya maigsoon, dili babag aron ikaw dili panalanginan sa Dios. Praise the Lord. Inangano kay langit ug yuta mahanaw, ang pulong sa Dios dili gayud mausab ug wa gayoy pagkausab ang pulong sa Ginoo. Mao nga ang imbitasyon sa Dios alang kanato nining kabuntagon maigsoon, mingon si Jesus, umari ka mo. Hallelujah. Pagtawag ni Jesus, maigsoon kang Lazaro, Lazaro, come forth. Praise God. Gitawag si Lazaro, maigsoon, paingon kang Jesus. Si Jesus, maigsoon, nag-invite sa Matthew 11, come to me. Kitang tanan, maigsoon, dili magpabilin sa atong kangitngit. Ayaw pabilin, maigsoon, diha sa imong lubnganan. Dili magpabilin, diha, maigsoon, sa imong kahimtang. Ang Diyos nagtawag kanimo, gawas, gikan sa imong lubnganan. Hallelujah. Amen. Gawas gikan sa imong kahadlok. Gawas gikan sa imong way kasiguruan nga kahimtang. Come to me, ingon si Jesus maigsoon. Basin nining kabuntagon maigsoon imong gibati nga ikaw gibugkos. Doon na maigsoon pugong sa imong kinabuhi. Bibati di mo maigsoon nga ikaw dawa na ipaglaom. Gibati ni mo nga murag ikaw maigsoon, gisalikway, abandon maigsoon. Gibati ni mong tumang kahadlok. Ang tingog ni Jesus o ang iya maigsoong panawagan kanato karon, come, come. Hallelujah. Ingon sa Biblia, ang akong makarnero nakadungog sa akong tingog. Nakadungog bata sa tingog sa Dios maigsoon nga nag-ingon, umari ka mo. Amen. Come to me, paminawa ang tingog sa imong magbalantay. Si Jesus ang atong magbalantay. Ingon sa Bible, Matthew 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. Hallelujah. Mauni ang panawagan maigsoon sa atong magbalantay. Come. Manindog tang tanan maigsoon ini ka. Tagon, praise God. Baliko nako maigsoon nga kung ugaling imong gibati nga karong buntag tungod sa kahimtang, tungod sa pandemya maigsoon, imong gibati nga naa ta sa kangitgit, naa ka maigsoon sa kakuyaw, naa ka maigsoon sa imong kinabuhi nga daway paglaom. Pwede ta makagawas gikan niining kahimtang sa kangitngit sa kinabuhi, muduol ta diha sa kahayag sa atong Ginoo sa Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise God.